Maayong buntag badi, dalaygon ang Dios. Pasalamat gihapon tas Ginoo badi kay luyo sa atong kalisod makakaon gihapon tag katulo sa usa ka adlaw badi. Ginoo, salamat kayo sa grasya Ginoo. Karon badi ato sa ning tresbihan badi. Tresbihan sa nato badi kay mutambong ta karon badi sa lubong sa muslingan nga membro og dayong badi. Membro man sa taba. Kinahanglan atong presensya na didto. Na didto atong presensya badi. Nya usap pod badi makasibud tag pamahaw karong adlaw badi. Ana lang badi. Grabe. Trisbe badi. Katong mga membro day og dayong badi ay mo kalimot sa pagpalo badi ha. Ana lang badi para updated mo sa among mga video badi. Tambong tarog dayong badi kay sa tinuod lang badi ang dayong sa Dunya Andrea mo'y pinakalamig mga putahe badi. Number 1 ang humba ni Tatay Amado badi nga nagpabilin ng gihapon ng templada niya maski wala na siya sa kalibutan badi. Karon badi ana ta diri badi. Anay pada nay pisas padayon sa imuhang panaw nay. Padayon sa imong panaw nay. Adiri badi, adiri tas likod agi badi. Tas likod agi badi kay kana mo na humba badi. Mo na humba ni Tatay Amado nga kabilin niya mga templada ba. Grabe ka sampak templada gid badi. Tradisyon man ginato na mga kuan, tradisyon man ginato ni mga Pinoy nga mga silingan nato labi nagmembro sa tundayong mutambong gid ta. Nagid atong presensya didto niya. Kani makasibod tag pamahaw. Dakong sib na ni badi. Dakong sib na puning pamahaw nato kay siyempre sa ka-krisis panahon karon pitos kay panapi badi. Paita kayo. Mo na karon badi bigyan na sa ginato ni kuan kaliritas ni nga bukog badi. Kaliritas bukog lami ko gayo bahog sa kuan bananam kay kanon. Kaning humba ni Tatay Amado basi kaning mantika gani sa yang humba grabe kalami oy. Nada badi bigyan lang ginako nagmahay paspas ko da badi kay human nagpamahaw na ba hapit naman na igawas naman to si nanay ba igawas naman to kay adto naman tog simbahan. Mo nang paspas ko dali ko kaon niya badi. Dala na kong bata para dako-dako pag masiba. 2 mes kong bata diya badi. Nabanat paspas ko kaon badi niya usap pod lami gid lagi kayo mga putahe sa dayong sa Dunya Andrea badi. Grabing lami agid. Sus real talk gid. Kani na Ronaldo mo man may tigluto sa dayong na diri. Kani hingtungdan. Sugna na inom Pepsi. Lami pud yung Pepsi itulak sa kwan kay siyempre lami kay mo kaon. Mo pud lagi kay purag kulba pud sa pati liver ba. Kulba po kayo kulba sa diabetes ba. May mapiktahan na itong idoy. May mapiktahan na itong idoy. Ano na ba di? Kaon na bagkubahan natin. Ba't ito lamiya oy? Kaya di ako man ako gaon ba di? Ang plato na ko ba di? Pwede na dili hugasan ba di? Tama limpyo na. Busog ka lang. Busog kayo ko pa sunod pa ba na napog ko. Ops, bago matapos ang video, gusto nyo ba magkapera habang nasa bahay lang? May papakilala ako sa inyo. Ito ang larong Kabibi Game. To download this game, just click the link sa may comment section. Then mag-register na kayo. Fill up the needed requirements para makapag-register. Kapag gusto mo mag-cash in, just click the wallet down below. Lagay mo lang yung Gcash number mo para makapag-cash in. Maraming laro ang pwede mong pagpilian dito. Pero ang pinakamadaling manalo ay sa larong color game. Pipili ka lang ng color, pag ito ang lumabas, manalo ka na agad. Kapag nanalo ka na at gusto mo mag-cash out, just click the withdraw down below. Just fill up the needed requirements para makapag-cash out. Kaya ano pang hinihintay mo? I-download mo na ang Kabibi Game. Sabay-sabay tayong magpapera.